Salmo Kapitulo 13. Pag-ampo alang sa panabang sa Dios. Ginoo, hangtod kanos aka nga dili manumbaling kanako. Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kanos aka magtago gikan kanako. Hangtod kanos ako maganto sa kaguol. Hangtod kanos pa ako maganto sa tumang kasubo adlaw ug gabii. Ug hangtod kanos ang pagdaog-daog kanako sa akong mga kaaway. Hatagi ako pagtagad, Ginoo nga akong Dios. Tubaga ang akong mga pag-ampo, ibalik ang akong kusog kay kundili mamatay ako ug makaingon ang akong mga kaaway nga napildi na nila ako. Kay malipay gayud sila kun malaglag ako. Nagasalig ako, Ginoo, sa imong gugma ug nagakalipay gayud ako tungod kay imo akong luwason. Awitan ko ikaw, Ginoo, tungod kay sukad pa kaniadto, maayo ka kanako.